Gipaning kamutan sa nasudnong kagamhanan nga ang matag Filipino adunay maayong panginabuhian. Busa ang Department of Labor and Employment kaabag ang lokal na kagamhanan sa Dumaguete City adunay gipang-apod-apod na negosyo sa kariton o NegoCart sa 183 ka-ambulant vendors sa Dakbayan kaniadtong August 8. Tumong niini na mapalambo ang gamayng negosyo sa mga ambulant vendor ug madugangan sab ang ilahang kita. So mao ni katong mga bicycles with sidecar, aduna ni display glass. Mamahimag silang maninda within the city or sa asa pang mga lugar nga dulang sa ato ang syudad. So aduna yung mga isuon natong beneficiaryo nga naninda sila og mga tempura, mga street food sa lagon, mga snacks ug mga pagkaon. Si Nora Pionela gigamit ang NegoCart sa pamaligya og tempura dapit sa Tiangge. Iyan ning gidugang sa mga gipamaligyang kalanon ug sudan. Nalipay, kaya ako kayo katabang. Na katabang po sa akong anak kay sa eskwelahan siya mo tinda, baag balon, dayong nakapalit siya og mga notebook og uniform. Ang kaning inisyatibo sa DOLE gitan-aw sab na makatabang sa pagbangon sa ekonomiya sa Dakbayan na apektado sa pandemya. Alang sa maayong balita sa Negros Oriental, kini si Anthony Lomotan.